Ahak lang yung mga Mo dot-dot mo daga di man na mahadlok nimo. hindi ko na akong cellphone kay si matagak niya si Janet. Ay lagawi sa cellphone di makikita sa mabulasot, bulasot pa. Bulasot pa apil. Bata ni. Hindi diri sa baybay kay mangambit mi. Kasi may po sa payong wala man ipandong. Di payong dong kay. Abrog. Mo na iro dong. Hindi na ko. Oh, naitig payong, napitig cellphone. Combo. Kung tano ba di ko. Di ba ka man. May mga ni ano wala may mga aman ta mga to. Aman mo. Kuyogan ko sa akong napitig payong lumihinit po diri na po sa pikas. Samaro. Diri? Gamay ko ha, Brad. Gato na subok. Sorry. Dinsan eh. Dinsan na. Kinsa na si Lambay og si Isda. Kinsa na si Lambay man si Isda. Sa pa nimo. Dugo pa mata ning tigpayong na ta ka order. Kinsan ni Juan. Bantay, klaro. Oh, oh, itagaan mig kasway. Oo. Gabi ang silpin di. Ano ito yung mga Di ko eh. tagaan mig lambay o kasway. Uy, pasalamat eh. Naunsan lang ka eh. Salamat uy. Ito i-post. Daw lambay, hatag ni Buloy. Lambay, dodong ni sa iyang kuyuan ni si Buloy. Oh, tagaan. Oh, mahal yan eh. Muna. Okay, nakasudan may nanamay sudan. Tagaan mig lambay o. Hindi mo ang taon ni kung taon. Na, may kuha, wala. Ulit lang. Dara-dara, subay tayo. Mga kanang tabang, kan ba, ulit ta kan mga labas mo na ilang isda dong. Pwede. Nansa ni dako lagi kini. Naanod. Ang mana, Nansa na kanang. sa ipa. Oh, Tay, tay. bugaong dire. Bilis ka dako. Ito Janet, mangayo Ay, mi. mga ayo. Kayo. Dari. Mamay bugaong dira. Wala. Wala bugaong. Dara ka mo. Kawawa kami, walang huli. Pang dako. Ay, danglay man. Pilang kilo danglay tay? Tagtag. 180. Sa ka banatag ikuha? Hindi na lang pidang. Na, silupin. Balik. Wala ko sudlan na. Diri sa ko. Kami abot na dito, yatag. Yatag na lang dito. Aw. Sudlan. Ngambit na pa rin isda kay wala may masudan sa balay. May uli pa akong kauban kadyot. Kay mga nagsalopin. Punta ko sa isda. Dahil kay guwas lang ang ti tata. Tay gana isa ka baldi hapit oh. Ay duwa isa ka baldi gid na pa speakers oh. Isa ka balding isda jackpot. Lang ti tata oh. Ano pag idea dito? Plastar na ko tanan, grabe. Isda, dagang isda. Ako magtimbang dong. Di, Laura, bumi, mang timbang ate. Isda, Lagi sunod na ba? isda, sa kabaldi. Ha? Talaga. Sir, si Rinig ko ni ko isa banata. Ha? Susunod. Beran. So, natulad kita kadyot kay nagkuha pang salapin. Kaya wala kay sudlanan. Karga ba? Lapas pa man ang danglay. Danglay ito. Duha man kuno. Banata kuha. Kay. Dito. Paldo. Jackpot, paldo.
Jackpot paldo. Kanaon. Untaol. Untaol, unta tanan. Unta tanan. Ulag. Pagkaet ko ba dito? Matula ba nito? Hindi ka. Iba magsuglan wala pang balik. Kay magdungan naman ko. Pasugog vlog dong. Sobra ko ni ba? Agi na sobra inyuhan lang Ano sa sa? kay. Naka order na mi og danglay nga isda. Ipatimbang pa namo adasar namo bayaran. Ano ta? Ay Juji. Akong hapit na madapit. Dire pikas. Oy na may dire sa timbang nagpatimbang ni. Tala mo dito timbanga. Yuntok. Tiba nga sa yuntok sa. Ano dong? Sintra? Sintra? Tuyok ano? Sige na ba? Sakto na na. Ipicture ba? Ay, uno-uno. Inate, uno-uno. Ipicture ba? Ipaduol. Te, tata. Uno-uno, te. Uno-uno. Ay, dili. Sa kilo gina kay atas mo siyang medyo gramo. Kay kabalo na lang sila. Te, wala gi sobra, te. Bira. Ang baldi ka na ba? Ipakita. At, bali ka ba? Kuhaan ng gitimbang ni Musuloy. Pakita kung untop ba. Oh. Tinaog. Oh, medyo gramo. Medyo gramo ra. Abot og 1 kilo no? Sulo, lapas gamay. Tanaw raw, lapas gamay. Oh, lapas og kuan sa kaguhit. Sige na. Sakto. Sige na. Bana-bana, sige na. Ay, kasi kuan. Itong mga pait ba? Ang kalimbal diya. Salamat. Dito, itukoy. Chuy. Dan kanan na doon na naan. Pagpalayo binanayo lumat ko. Palit na may isda. Atong isda, te.